Sa temporary closure sa canyoneering activity ug sa Kawasan Falls sa Badyan, apektado ang mga nanginabuhi sa sektor sa turismo. Apan gihangop nila kini alang sa kaayuhan sa tanan. Sa samang higayon, nanawagan sila nga mapadali ang rehabilitation aron di sila makulban sa kuldero. Ano ang report ni Alan Domingo? Kung kaniadto puno-puno sa mga turista kining usa ka resto sa barangay Matutinaw, apan karon ni usa wala gyud nasaag. Nagmingaw usab ang mga tour guides nga wa pa makapanginibuhi human temporaryong gisarad-an sa Kapitolyo ang nabantog nga canyoneering din usa sa gikahinaman sa mga turista ang Kawasan Falls. Hinay gyud kaayo minus na wala na pud siya mga guest gyud dere. So wala sad mi mga income gyapon. Off-limit na sa mga turista diin sa kasada pa lang aduna nay ali nga temporary closure sa Kawasan Falls. Pila pa ka kilometro ato ang Baclayon? More or less na sa half kilometer sir, mga 600 going to sa taas pa gyud. taas pa gyud. Sa palibot sa waterfalls, ang mga istruktura nga salin sa gigusbat sa Bagyong Odette nga adunay mga materialis nga delikadong makadisgrasya sa mga turista. Wa diha ang tag-iya sa istruktura. Mintras wa pay nahitabong dautan, nahukman sa provincial government nga sirad-an una kini sanglit na ilamatod pa sa tibuok kalibutan ang Kawasan Falls sa Badyan. Samtang iklaro sa hugpong sa mga tour operators nga suportado nila ang lakang sa Kapitolyo aron masiguro ang kaluwasan sa mga turista. Apan ang hinaod sila nga mapadali unta ang pag-rehab sa Kawasan Falls aron mahibalik ang tinubdan sa ilang panginabuhian. Adunay 40 ka mga tour operators o kapin 600 ka mga tour guides ang apektado sa closure sa canyoneering activity sa Badyan. O may pagsupak nga naingon ani na sira ron kanang kung maunay kaayuhan sa kuan ba sa tourism na to. Ang amo lang hangi unta siguro nga paspasan lang unta nga mawala na dihang building ba nga mo'y rason nga di-close para makabalik pud taw mig panginabuhi dayon. Kay willing man mi mo cooperate, mutabang mi kung sa gikinahanglan. Ayuda pa gud mas mayog ug naa kay dugay-dugay pa magining maablihan sir, wala mi kay balog. Ano sa aga ni? Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.